Ang taong nga matinud-anon nagpadayag sa kamatuoran sama sa anghel o propeta. Kini ang ipadayag na Archbishop Martin sa Mandawawa di Santos nga bisang ang ipahigayod di Palamadugay diya sa dakmay sa tagub na Domingo sa kabistahan ni San Miguel Arcangel nga bao ang nagpahinumdum nga ang anghel bao ang mensahero sa maayong balita gikan sa Ginoo apan ang nagdala sa mga dili maayong balita iya sa demonyo. Busa dili maayo nga ibalita ang mga fake news o mga dili maayo nga mga o dili tinuod nga mga balita. Busa na hinaot ang arsobispo nga mahimo unsab unta kitang mga anghel ngadto sa isig katawo nga andam nga mutabang sa isig katawo nga nagkalisod-lisod. Pahinumdum usab kini sa mga ahensya sa gobyerno sumapa sa arsobispo sama sa DSWD o mapang mga ahensya nga mutabang ngadto sa mga naginahanglan o ihatag ang alang sa katawhan. Kay minugdanon nga mutabang sa usag-usa kay unsay itabang o ipaambit ngadto sa mga naginahanglan. Dugang pa ni Archbishop Hamawad nga mahimo usab unta kitama propeta nga nagpadayag sa kamatuoran o dili sa mga bakak nga mga pulonga. Kaya ang propeta mauman ang nagpadayag sa kamatuoran. Kaya ang pagpadayag sa kamatuoran ang dili angayan nga kasinahan. Dugang pa nga pagtulunan matod pa sa arsobispo karon nga nagkaduol na ang piniliay usa kini pagtulod usab sa mga tao nga magdilabayay og dili maayo balita o dili maayo mga taho og dili tinuod nga mabalita aron moguba sa imahe sa usa ka kandidato o nga maong mga klase sa mga tao nga nagpakatag og mga dili maayong mga balita o mga impormasyon ang dili anghel. Kaya ang anghel nagpadayag man sa kamatuoran, kaya ang mga anghel sama ni San Miguel Arcangel o saman kamensahero sa maayong balita. Busa di kayan ang paglingla sa isig katao sa silingan kay gitawag man ang usag-usa nga mubarog sa kamatuoran ug mohimo sa mga gawi nga makapadasig sab sa mga kabataan nga mohimo sa maayong buhat ug talikdan ang pagkadautan. Ang anghel mensahero sa mayong balita gikan sa Ginoo. Ang gadala sa mayong balita mensahero gikan sa Ginoo. Ang gadala sa daotang balita mensahero sa demonyo. Mao na nga dili gyud maayo nga ang ato nga ibalita mao gyud ang dautan. Kana bitawng naata sa kalisod kagulanan unya dunay mutabang nato makaingon magyud ta salamat ha anghel kagayod nga miabot karon sa akong kinabuhi. Gapa sa arsobispo nagapahinumdum usab ang nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis ang mausap ang apostolic administrator sa diocese sa Pagadian ngadto sa mga batuon nga magpuyo nga mapambiton ngadto sa uban sa mga panalangin nga nadawat og dili magnilaog. Kaya ang panalangin nga nadawat adunay rason aron mo'y padagayday ngadto sa nanginahanglan o sa mga kabus kay giatagan sa abunda nga panginabuyan tud kay gipahinumduman man ang matag usa nga ipadiilos kini ngadto sa mga nanginahanglan. Aniya tibi kamay payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Hamawa DD sa pagpaygayon sa pagpahinumdum nga mamahimo unta ang matag usang matinud-anon sama sa anghel o nagbutyag o nagpadayag sa kamatuoran. Kung kita propeta, musulti mo tas kamatuoran. Kung kita matinud-anon, propeta di ay kita. Muna nga ang taong bakakon dili yun ang propeta. Ang tao nga kining dili musulti kamatuoran dili yun na propeta. Ang pagdala og mayong balita dili yun kasinahan. Ato yung hinumduman nga dinhi sa kalibutan mga lumalabay tang tanan. Ug sanglit kita lumalabay dili ta magtumpi og bahandi nga yutanon kundi bahandi nga langitnon. Maayo kinaiya, be generous and be charitable. Maayo lang ni natong isulti. Pero kung doon ay muduol na mo, andam na kang mutabang. Mauman bitaw nga misimba ta, aron kita pahinumduman nga ikaw ug ako instrumento alang sa kaayuhan sa usag-usa. Binaut-unta nga kita dili mamahimong laog, muhatag o panalangin o mupaambit ngadto sa tanan. Ang arsobispo sa lokal na simbahan sa Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Hamawa DD. Alang sa DX sa Manager Campana, ang Radio Simbahan Dominioso, Manuel Ronquillo Jr. dan ang Sinakbayan.